Sabi ni. Di na menidan. Mahak ka. Mugni ko ay. Sumugday-dali ta. Ang lagi tayo malimtan. Saan to adto watayawi sa motor. Tay. Tay. Nani niya diha? Yawi be. Lahak. Palko tumbo. Ate na, limandar. Kasi kan be. Limandar gyate. Itay. Pagais tuhod. Sa wakas, handal kita. Kangus ko eh. Kuya. Ituan. Sige, kumbate. Pila na te? 75. 25. Wala sa plastic te. Dara te. Oh. Kusukuan nga mo. Ako gamay na nagkuan kay mulak kam ka class mo. Ako no nakon sa. Nah, suto na gid. Ha? Be. Maligo na po ko. Sakya ko pa dong gawas saya. Apo ka deh. Ah. Dali. Kadunya dia bang. Yo, what's up? Butin. Usar ka buhok niya, butin. Buwan ta na. Di po pwede kay nas langit. Okay. Surang danam eh. Oh, what's up, maing buntag yung tanan no. Another day, another life. Another blessing na sa tutong tanan mga karon kay karon mo October 30 na tama no? October 30 no, adlaw nga Lunes o Domingo masa? Domingo pala eh. Adlaw Domingo no. So karon kay adto ko sa ilang master day. Kaya mag-ayo mi sa kan dito. Na may buhaton dito. Na may yuhon dito. So adto ko sa bayar ko lang mama, sakay ko lang mama no. So uban-uban tanyo sa kong lakaw ra no. So keep watching mo diha. Okay, bukatan eh. Dili lalim nindag pinto. So bukata gid ani ma. So keep watching mo guys. Dili lang ko. Agay. Ma, kata 20 ma be. Ma, kata 20. Nah, nako diri sa kan guys no. Sa ilang master. Nako diri sa bandroom. Tubutan na sa mga bandroom sa una. Nagi kuya nagpaitero. Pagawas ko na yung daan ng mga drum, ko na yung mga drum pasabot niya ini. Medyo sakiton di pa nang ngipon no. Pero nadaan naman eh. Nya nakalimot ko dagpugong no. Mo jud ni bas mong dali. Dengan jud mulimtan gid. Agi kayo. So kuan no, shout out kang Ma'am Ruth Arpono kang Katrina no. Salamat sa inyo no nga ipitihan ko ninyo gani wala ko ka video sa tricycle pero thank you kayo sa paglitis ako. Naluwas kita na kong pamliti ang kwarta nga nagnihit no. So thank you sa inyo guys nya. Ato na hakoton. Dire mga na hakoton na tani. So unahon ta no. Sa mo chat tang master para sure gid nya mao ni hakoton. So confirm mga gano nga mao ni hakoton na to. So nakahakot ako kausar dito sa gawas. Ito sa kalsada. Ito na ta, makakot ta sa kaduha. Ito tanaw nito napabato itong unang gihakot. Basig kuha na to. So, naapa guys. Mayo kaya naapa. Yara na siya. Diwas naghakot na to. Ito rin gamitan ba? Hinta og pugong. Ako itong suya ng kimpit. Di mo mo paakay. Magaray kong buhok. Tagpugong dito no.
Wala na eh. So tadi kakot. Iya, daghan pa juga yun. Napulaan juga sa buhok. Kamok. Ngita tagkuan diri mga ga. Pwede mo pugong ano. Ito na PC. Ngita diri ha. Ngita sa tag pwede kuan diri. Higot ani. Dara. Kita na ko. Dari sa gikan no. Sa mas. Ang gitang-tang. Bersambag motor ko tuman. Ikarga na guys. Magro nagi-contact ni sir nga driver. Ikaw na nanay? Apa dito? Pa dito. Gamay na lang to. Ay, ito. Kasawa lang kabalikan. Tulong pa. Eh. So, ayos kaya nga kita tagpugong mo. Apsay-apsay na itong buhok. Naong nalay gubot. Tawa na din may kakot no. Ha? Ikarga sa tricycle. Nalis master eh. Na yung motor. Asa dito susod. Naglawag sa manok. So, kamo yan na doon dito sa Gairan. Salamat ah! Oo. Salamat kayo. Kana mo kag-ingkanto eh, pang girl mo eh. Pang girl mo na. Big na liga kuya. Asag video. Ada video. Huh? Patro ko tawa mo ka ng video. Asag video na gamot net. Sikat bosa. Huh? Pang girl mo na eh. Kana liga pang girl lagi. Girl ka no. Ang gipulis ako giplan 3. 3 times 5? Pila ka mo 5. Oh, ibi. 8 times 3 times. 16 lagi. Di lagi, sayop lagi. 5 plus 5 plus 5. Pila mo na? 15. Oh, yan ka 16. Nagto. Sayop ka, sayop eh. Labtik. Nagto ako 16. Next time na po na. Pag memorize, sige ka itong table ang hatag sa imo. Surut na yun. Itong multiplication table ang hatag ba? Nawa dahil mo rin wala dahil. Okay, klaro po dahil. Ba't gibaw ko unsa pag 1 times? Bantay ka, next time na po na. Ikarin ako ha. Kusgon na. Kusgon na. What is the times? Kung makanser ko, munsaman ka. Labtik akong ilong. Hapon. Kunya na, hindi cancer mo sakto. Ha? Balay nag times. Eh, 7 times 3. 7 times 3. Oh. Lisod dyan na. Lahat. 3 times 3. 3 times 3. Oh. 8. Ah! Sayang Japon. Labtik. Next time na labtik ha. Labtik. Sige, labtik. Kaya 3 plus 3 bila? 8 karon ko ba? Bugoy ba? bilain ko na lang. Ayaw na, pagpraktis Last lagi. Last Pagpraktis. Kuha itong table ba? Last lang. Makita itong table na pagpraktis. Last. 1 times 1. Ha? 1 times 1. 1 times 1? Hmm. 0. 0. Kidding, 1 oy. Anday. Bawa lagi ka. Yung 1 man basta. Next time, ha? Pag 1 sa times 1, give. Next time ha. Lipstick. Next time ha. Inig ko na. Next time ha. Isa ka man sa bisod na ha. Hindi, tabuni. Tabuni. Hindi. Siga ka niya? Aniho ng hangin niya. Siga. Happy ba? Buang. Happy birthday man nun. Wait, kubiki. Balir na ito. Tabi sa trabarok ka ka? Sabi ko mga title. Saya kayo. Painit mo ito na subugnaw sa panahon di makaranang. Eh, manam tagbakwit sa drum. Tara snack na po. Tama siya. Recipe ala reverb nig ni. Saan ni sir? Saan ni nga kanang kuan pangan sa imong pagkaon? Latang baboy ni. Ulit dong. Mayabo. Istorya bud.
Ikaw may chip cook. Sudah kaya baik. Taro ng ahos. Klaro na ako. Klaro ng Mumbai. Istorya pa mo. Lunod lamas. Largo tanan ni lamas. Mas. Kuya. Bustian usara gyapon. Sudulan. Pwede mag-concert. Pwede mag-continue ka ng kung ano tuluto kay klaro ng ahos. Largo kaluto eh. Pagan bukal. Basta mo wala. Nya rin. Ipala ruto ko bukal. Basta kayo nag-video. Wala importante niya, no? Ya tunog balik, haunog balik. Haunog balik ang tubig. Yan ay sabi sa sahon mo, yan ay sabi. Nasi ko ano kanang dibul-dibul no? Sila sa basa. Tika Kan ubad pinadagan ng nunutan niya ba? tika baboy ba. So luto na ang lahat ni master mga katambay no. Tara. So kaon mo diyan no? Kay adtoson ko dire. Nya para likay sa pasmo nya, likay po sa likoy ba. Kaon jud na jud. So tara. Let's eat. Manawag kaon. Busog na, di tingdok ka na pod. So paano? Tipaching lang gyapon mo diha mga katambay no. Kay basin mulak kami rong master. Then amo na ning trabaho og sugod kanang mga drum dia. Sa manuban gyapon ta ninya. So mintras paabot ang master. Relax ta dere. Tug ta, tug ba. Tug atik-atik wa tugtik. So kipaching mo. Mahal eh. Ano mo no? Pila din? City no. Mahal eh. Mahal. Kaya ito ng bakol ito. Kalau ini bisa orang tinggal di tinggung buka nak agak. Tu berapa? Parang para baril sir. Apa ada agak berapa? Tak bulan. Yang nama tu hook direct. Jadi bago patok hook tu bago kasi nan snare ba. Duhol ko pa sa nung palit uang nga ni. Duhol bago na palit pa. Wala po dire sa stock. Pain na eh. Kailan sa? Topik. So sugod na may ano, trabaho deh. Sugod na trabaho sa master dere sa mga drums eh. So kung nahibong mo nung dahan kay stock nga drum si master kato pa ning kuan mga drum sa una yang giandam katong dahan pa mig membro. Karon kay wala ni trabaho kay nang gamay lang mi, gamay lang mi habilin plan lang mi kabuk kuan gro. Membro sa amuang grupo no sa Bano Brothers murag kami abot 20 zero. Sobra na po sir no? May ana ra jud gamay ra jud game. So mao na yung napinding ni sa pagbuhat pero gitrabaho na ni master balik kana yung drum kay para kuan para sa sir. Mandam lang. Mandam lang kuno kay basig managhan ba naghan mig balik ka mong membro. So ana dire mo trabaho ako technique sa epoxy ani ya sir may tigaan dia banat dia sir may bawa na sa iyang sa paghimo og ligton og mindot nga drum. So kita dire assist ra ta. So mag-ubra sa mi dire ubra.
Hey. Aduh. Yeah, thank you. See you tomorrow. Oh. Hey sir. Shout out. Ano guys? Uli na ko. Di na ko eh. Taga tong ipon. Taga tong ipon. Bang sunog. Saya sunog teh. Saya labunan patay. Lubar na ng buong. Kusuan sa tanig dali mga ga. So that's all for this vlog mga katambay no. Medyo sakit to na sa dawang hipon pero may practice to sa tinisan. Nailiga sa Libertad no. So maduta dito. Ilang ruta mo one. Malabi nya. Parang ron nya. Ako labunon dai dito. Ako na itong gihumulan nga di na makita ang buling ikuso-kuso. So huwag makatutuwas og laba. Huwag makamatatag sa'yo. Nya. Balik po sa dito ilang master kay magtiwas may sa mong trabaho no. So that's all for this vlog no. Hinaut ko nga nalingaw mo. Hinaut ko nga magita-gyap sa inyong balik. So pabilin mo sa pagsuporta o pagsubaybay no mga katambay. So Ganoy TV, Anoy out. See you.